Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Lunes. Napu ang patay sa Biliran Province nunot sa Bagyong Opong. Kapin sa 49 million pesos nga access road project sa Talisay City gisuspenso sa DPWH. Bagong arsobispo sa Subo abet uy gihangop sa mga Subuanon. Ug month-long celebration sa kapistahan sa Talisay City gisugdan na. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Napu ang patay sa Biliran Province tungod sa Bagyong Opong. Pipila ka mga eskwelahan, taytayan ug kapin sa libo ka mga panimay nangagusbat. Laing kapin sa usa ka libo usab ka mga panimay sa lalawigan sa Northern Samar gikuso-kuso sa maong bagyo. Ang detalye sa report ni Fem Dumabo. Gikumpirma sa lalawigan sa Biliran sa Eastern Visayas nga napulo ang natalang nakalas sa mga lungsod sa Kaibiran, Kawayan ug Maripipi tungod sa baha nga may dalang bato ug lapok. Ang upat sa napo nga namatay sa isla sa Maripipi tungod sa storm surge. Based on the information is that nasa evacuation center na po sila pero bumalik sila sa bahay nila sa may Maripipi. So that caused yun yung nagka-storm surge ng gabi kaya sila na naging casualty. So very sad. Oh my God, what happened to Salami Bridge? Wow. Apektado sa bagyo ang duha ka tulay sa lalawigan. Hinuon maagian na ang usa. Samtang human sa bagyo, galisod ug agi ang mga sakyanan sa kadalanan sa mga lungsod human matabuni sa lapok ug dagkong bato nga gianod sa baha. Mukapin sa 30 ka mga balay ang gibahaan apan ang uban nga gusbat gyud. Moabot sa 2,355 ka pamilya o 7,329 ka mga individuals ang mibakwit sa 78 ka mga evacuation center sa Biliran Province. Grabing gibahaan ang pipila ka mga eskwelahan apan ang ubang classroom nagguba gyud tungod sa kakusog sa bulog sa baha. Pinasok yung mga silid-aralan natin, lahat, hanggang tuhod po yung tubig eh. Tapos after humupa na yung baha, yung naiwan na lang yung putik. Nagpadayon paghihapon hangtod karon ng road clearing operation ug ang pagrasyon og tubig sa mga apektadong mulupyo diha sa Biliran Province. Samtang gibahan usab ang pipila ka bahin sa Ormoc City. Miabot sa tuhod ang baha nga misanap sa Purok Milyon, Barangay Punta sa Ormoc City. Samtang dala ang mga relief goods, gibisita ni Northern Samar Governor Haris Ongchuan niadtong Sabado ang mga biktima sa Bagyong Opong sa mga isla sa San Vicente. Mato ni Josh Echano, PDR-RMO Head sa Northern Samar, nga moabot sa 1,475 ka mga panimay ang grabing nagusbat. Samtang padayong giayo sa mga linemen ang linya sa kuryente sa pipila ka dapit sa Samar Island ug sa Biliran. Sa tibuok rehiyon, moabot sa 7,575 ka mga pamilya o kapin sa 27,000 ka mga individuals ang napahiklin gikan sa tasatagsa nila ka mga panimay aron kasamtangang mopahiluna sa luwas nga mga dapit sama sa mga evacuation center atol sa Bag-igo sa Bagyong Opong. Oba ni Godfrey Relien, Eduardo Tubilan o Clans Gabutin. Fem Dumabo. Balitang Bisdak. Subay sa mong balita karon lang jung udto, gipaubos sa sangguniang panglungsod sa Calbayog City ang dakbayan ubos sa state of calamity. Subay kini sa rekomendasyon nga giduso sa CDRRMO. Usa ang dakbayan sa Calbayog sa naapektuhan sa Bagyong Opong, ilabi na ang coastal barangays. Sa pagpaubos sa dakbayan sa state of calamity, napanglantawan nga paspas na ang disaster response ug ang pag-apod-apod sa relief operations. Gibisita ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang DPWH First Engineering Office ug ang lugar diin gihulagway nga adunay ghost project nga magsilbi untang access road sa manipis Talisay City. Samtang DPWH District Engineer mipasabot nga nasuspenso ang maong proyekto tungod sa kakuwangan sa mga permits. Kini ang gitutukan ni Fem Dumabo.
Giklaro ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga iya sa Department of Public Works and Highways kun DPWH First Engineering District ang proyekto nga access road nga nahimutang sa Sitio Campinsa, Barangay Manipis, syudad sa Talisay. Gibisita ni Gulyas ang dapit niadtong Biyernes human sa iyang pagbisita sa buhatan ni Engineer Leslie Molina, District Engineer sa First Engineering District. Gustong masayran sa mayor ang maong na-issue nga proyekto diya sa Bukirang Barangay sa Dakbayan. Unang migawas sa online ang video sa usa ka netizen nga nagpakita sa project signage nga gibutang sa kalibunan sa Manipis. Makita sa tarpaulin sa project details nga usa kini ka access road nga paingon sa karsada sa Manipis. Nga sugdan May 13 ug mahuman unta December 7 sa miaging tuig. Gigahinan ng proyekto og 49.4 million pesos ug nga ipatuman sa QM Builders. All the criticism naabot man diri nako na noon ang criticism. So akong gusto iklaro para makaingon ko sa katawan unsay nahitabo. First of all, this is a project of DPWH. It's not a project of the city. Gipasabot ni Molina nga dili ghost project ang access road apan gihunong nga proyekto tungod sa suliran sa road right of way ug ang kakuwang sa mga clearances gikan sa Protected Area Management Board o PAMBI. Kay ang Luna, kabahin man sa Central Cebu Protected Landscape. Gipasalig sa DPWH nga anaara ang gahin apan nakuhaan og dulan sa 7 milyones pesos nga nagamit sa pagsugod na unta sa proyekto alang sa mobilization sa mga heavy equipments. Naara kwarta. So once nga ma-approve ang atong clearances, makasunod ta sa pagsugod. So dili na siya ingon nga ghost kay naara man ang ato wala man ta magbayad. Dugang niini nga kundi man gyud madayon ang proyekto, iuli raw usab sa kontraktor ang nagastong dulan sa 7 milyones pesos. Pasabot ni Molina nga gihimo nila ang proyekto aron adunay alternatibo nga agianan ilabi na nga landslide prone area ang sitio Languyon sa Barangay Manipis. Si Gulyas nihangyo sa DPWH nga kung nasuspenso man ang ilang proyekto, ipaklaro ang ilang signage aron dili makahatag og kalibog sa publiko. Ipasusi matud pa ni Gulyas ang uban pang mga proyekto sa Talisay nga iya sa DPWH nga adunay susama og suliran nga bag-o lang nilang nakit-an. Kung nasuspend man ang project, klaruhan ninyo ang mga tarpaulin na dili makahatag o makakriticize labi na sa ato ang LGU. Labi na karon. Labi na karon. Okay. Ang amo na lang gyud is gusto mi makahatag og katinawan sa katawhan kay usay ang criticism maari man sa LGU when it is a DPWH project. Dili na lang to nato tap-tapan kay suspended man ang among report. Oo, suspended man siya. So tangtangon to nato ron. Pwede na to, butangan na lang siguro na po dito nga under suspension. Dugangan na lang nato nga the project is under suspension. Uban ni Clans Gabuti no Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Nakuhaan og video ang rambol sa mga batanon sa night market para sa kapistahan sa Barangay Tisa ni atong Biyernes. Nico, unsay hinungdan sa maong kagubot? Ses ang mga kalingawan o kining mga nagnegosyo, giset up unta ni pala sumaabot nga kapiestahan sa maong barangay, apan nasagulan kini o kagubot. Siomai Festival Royal Rumble kung mahulagway sa uploader kining nahitabo sa Barangay Tisa, pipila ka gabi ang nakalabay. Naukay ang mga tao nga misuroy sa night market nga giset up unta para sa kapiestahan dihang may nagsinukli ay nagkinumo. Sa video makita nga daw daghan na ang nainit sa maong insidente. Miresponde og giuwang hinuon ang mga security personnel aron mahunong ang kagubot. Taod-taod mabantayan nga may mga taong gidala na ang kapulisan. Sa interview, matud sa chairperson sa makalihukan sa Siomai Festival, Councilor Sonia Cal, giimbestigahan ang mga nalambigit. Didto na sayran ang hinungdan di ay sa kagubot, personal nga mga rason ug panagribal sa gugma. Kay nagkaabot kuno ang duha ka habig. Personal issue no nga manag-uyab, unya ex nagkaabot, so na-confirm gid nato nga it was about personal kuan gid siya. Problem, oo. Nagkasinumbagay na doon nagyoy rambol and then upon knowing sa ato ang mga tanod kuan gayon giadto dayon sa ato ang mga personal Nag-abot mo sis the present og ang ex. Yes, present og ang ex. Mapasalamaton lang ang konsihal nga walay naunsa og naamong sa maong insidente ug napugngan nga mudako pa ang kagubot. Buyag lang, praise the Lord, wala ra say nagrabihan. Kay narespondihan man dayon pod sa ato ang security team, assessment na to didto, intervention pod, na settle ra pod noon.
Ses kagahapon gisaulog sa maong barangay sa Tisa ang ilang kapiestahan ug pagpahigayon sab sa Siomay Festival og gipahibaw ni Councilor Kal ang overall chairman sa mga kalihukan nga nagmalinawon sa kinatibuk-an ang ilang aktibidad gawas lang niadtong may minor nga insidente nga natala niadtong miaging mga adlaw. Ses Dagang salamat, Nico Sereno. Nalandig sa tambalanan ng usa ka pulis humantig basa sa lalaki nga hubog sa barangay Huwaton, Ormoc City niadtong Biyernes gabi. May responde ang 32 anyos nga pulis kinsa na destino sa Police Station 2 sa report nga adunay hubog nga nagdala og sundang nga matud pa ng hasi. Pag-abot sa lugar, giam-aman paunta sa pulis ang hubog apan gitigba siya gamit ang 22 pulgadang sundang. Naigo sa naong og kamot ang maong pulis. Dihang subling tigbason, dinhinanian na po sila ng sospek sa tiyan. Dead on arrival sa ospital ang maong sospek, samtang padayon pang nagpaalim ang maong pulis. Gibisita ni Police Regional Office Region 8 Director Police Brigadier General Jason Capoy ang maong pulis ug gihatagan og medalya ng sugatang magiting ug mipaabot og tabang sa gastuhan sa pulis. Mainiton ang paghangop sa mga Sugboanon sa pag-abot ni Cebu Archbishop Designate Alberto Abit-Uy kagahapon. Ang mga eksena sa iyang pag-abot gitutukan ni Fem Ridumabo. Sa pantalan pa lang, madasigo ng mga tao nga nagpaabot sa pagdunggo sa gisakyang fast track ni Cebu Archbishop Designate Alberto C. Uy uban sa delegasyon sa Diocese of Tagbilaran gikan sa lalawigan sa Bohol. Gitagbo siya ni Arsobispo si Palma, Kaparian, religious group, government o private sectors. Gilaran siya og awit, gisugat og sinulogdan sa San Diego Dance Troupe. Sa motorkada, daghan ang gaatang ni Uy, kilid sa karsada nga miabiba sa iyang pag-abot sa Sugbo. Ilang giwarawara og giisa ang dala nilang buwak ug bandirita sa pag-agi ni Uy. Mas daghan pang parokyano nga gaatang sa Archbishop's residence. Ugma sa buntag, opisyal nga i-instalar si Bishop Uy isip Arsobispo sa Sugbo. Samtang alas 11 kagahapon sa buntag, gisaulog ni Arsobispo si Palma ang Thanksgiving Mass isip Arsobispo sa Sugbo. Mao na usab kini ang katapusang adlaw nga milingkod siya sa katedral kun lingkuranan nga ang obispo lamang ang bugtong makalingkod panahon sa mga santos nga misa sa katedral. Mapasalamaton si Palma sa kaparian, kamadrihan o sa mga lay organizations and movements nga mo'y haligi og instrumento nga nahimong malampuso ng dagkong mga kalihukan nga gipaygayon dinhi sa Sugbo. Sugod Setyembre 30, tago na siya og Archbishop Emeritus. Apan magpabilin ang iyang pag-abag sa Archdiocese of Cebu, isip Resident Bishop. I had a long homily. No? It is my way of thanking the whole entire Church of Cebu for what I thought is a wonderful experience on my part. Unworthy as I am, I know that it is God's grace. I'm just around. No? I'm just a few minutes away from the Bishop's house. I have good companions and I know if I want to meet people, all I do is accept invitations. Samtang mapasalamaton usab ang mga laiko nga matud pa na empowered sila ug mas na-encourage ni Bishop Palma diha sa ilang pagpangalagad. Kana bitaw yung pag-ila bitaw sa mga laiko bitaw sa Sugbo nga yaming gi-organize unya kanang tagaan gyud minyag importansya. That's why makita tingi nato karon nga daghan kaayong mga laiko nga liglihok, daghang mga organizations nalipay kay silang gi-recognize ba. Oban ni Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Usa ka modernized PUJ ang nasangit sa footbridge sa usa ka mall sa Barangay Santa Cruz, Cebu City sayo kaganiang buntag. Wala na kalahos kining de pasahero ang modern PUJ human naungot sa footbridge kay nasangko ang atop sa sakyanan. Gipadayag sa driver nga miagi siya sa agianan sa maong mall vicinity kay naglikay siya sa kahuot sa trapiko sa karsada paingon sa Puente Osmeña. Nakalusot siya sa unang footbridge apan sa ikaduha nasangit na ang iyang sakyanan. Gipahiyusan ang mga ligid sa maong sakyanan aron makuha kini sa pagkasangit. Sa inisyal nga kasayuran, naguba ang footbridge. Hinuon, nagtagbo na ang operator sa modern PUJ ug ang kadagkuan sa mall. Aminado ang driver nga nasayop siya sa iyang pagtipas sa agianan nga nakamugna og kahasol sa maong dapit.
Mga taong nagpakalimos sa kadalanan sa dakbayan sa Subo, gihulagway sa mayor sa dakbayan nga adunay nagpaluyong sindikato. Giimbestigahan na usab karon sa Cebu City Police Office ang maong taho. Sayranta ang detalye sa report ni Alan Domingo. Padayon ang pagsiaw sa mga tao nagpakilimos sa kadalanan apil na sa dakbayan sa Subo ilabi na karong bare months. Sagad kanila mga tigwang, doon usay mga PWD ug ang uban mga babae nga magkugos-kugos og bata ug nausay mga bata nga magpangayuan sa mga sakinan. Gibutyag ni Mayor Nistro Archibald nga adunay nagpaluyon ining mga tawhana nga posibleng sindikato. Nasayran sa mayor nga adunay sakinan nga gikargahan sa mga makililimos nga mo-drop kanila sa mga dapit ug didto magpakilimos. During sa meeting, first meeting nato sa anti-mendicancy, na ay nag-report usa ka member nga ang kaning mga bata nga maglakaw sa daan na ay mga sakyanan nga ihatod nila sa usa ka lugar like dito dapit sa mga GY. This is a syndicate. Yes. Nay nagpaluyog yun. Nay nagpaluyog ani. Apil sa nakaabot sa pagtagad sa mayor ang grupo nga sabon gang nga mamara og mga sakyanan kay lansisan nga hatagan og libreng sabon apan mangilad lang di ay. Wara-wara dasdan nga free sabon nga paghunong sa mga motorista ingnon din sa di pa ihatag na ba kay ID. Pagtanaw sa ID mingon, uy, kaliwat man di ay ta. Silingan ta didto. Wala ilang pangayuan og kwarta. Mibahan ang mayor nga papanubagon sa balaod kadtong madakpan nga nagpahigayon sa ingon ini nga mamudos sa syudad. Girakda makigtigom si Mayor Archibald sa kapulisan aron masusi ug masanta ang naa sa likod nini. The moment nga mahitaba mahibawaan mo nya naay balaod nga inyong gi-violate, then amon dakon. Samtang ipalihok na usab sa Cebu City Police Office ang ilang intelligence pagsusi. Ilabi na sa giingong sindikato nga migamit sa mga bata sa pagpakilimos sa kadalanan sa syudad. On the part sa sa Cebu City Police Office, si Colonel Figueroa amo ang CD, si Sir Figueroa nag-instruct na sa ato ang intel na mag-gather og kanang information whether that's true or not, and in cooperation sa akong office sa WCPD since makonsider man siya nga trafficking in person. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mirisign sa pwesto ang barangay kapitan sa Cubacub, Mandawi City ug gidawat ang iyang resignation sa mayor. Kung unsay rason sa barangay kapitan, atong sayran sa report ni Nico Sereno. Atubangan kang Mayor Jongki Uwano, giduso ni Cubacub Barangay Captain Almario Bihag ang iyang resignation. Kauban niya ang Association of Barangay Councils President Dante Borbajo. Mato ni Bihag, kinsa nagserbisyo sa iyang katapusan nga termino, nakadawat siya og tanyag nga muduma sa Disaster Risk Reduction and Management Office sa lungsod sa Minglanilla. Nasanay atong na kung ano na pasyon sa nato ba. Wala. Hopefully makashare ta nila dito o mahimutan po ang ilahan ko dito sa diaran. Gidawat hinuon sa mayor ang resignation. Kinsa mihulagway sa mga natampo ni Bihag kung disaster o emergency response ang hisgutan. Very passionate yun siya ning sa disaster. So nalipay lang sad mi na ang taga-usag yung taga Mandawi ang gikuha gyud sa nakita sila sa iyang pagka-passionate ni iyang trabaho and very knowledgeable and experienced. Samtang matud sa Department of Interior and Local Government, kung maimplementar na, muhulip sa katungdanan ang unang konsihal nga si Barangay Councilor Alex Borbajo. Ang katapusang pwesto sa pagkakonsihal, pa-fill upan usab. Kung effective na niyang resignation, mo take out na si highest ranking. Fill upan ang katapusan nga slot sa tuwan. Naay provision man sa atong local government code. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak. 50 anyos nga lalaking hubog na lumos sa dagat nga sakop sa Ayungod, Negros Oriental. Gisuwayan pa nga i-revive ang maong biktima apan gideklarar nga dead on arrival kini sa Bindoy District Hospital. Matud sa investigasyon sa kapulisan, kauban sa biktima ang iyang mga kabanay nga naligo sa dagat sa Sitio Pasil. Pagkahuman o paniudto, nawagtang na ang biktima. Apan nagtuo ang iyang mga kabanay nga miuli kini tungod sa kahubog. Apan nakugang na lang sila dihang nakitaan.
ang naglutaw nga lawas sa biktima. Subay ni ini ang kapulisan subli nang nagpahingmangno sa katawhan nga dili maligo kun hubog ug busog. Kini tungod kay wa nay kapasidad ang hubog ug ang busog nga makalangoy kun ugaling dad-on sa bawd. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Bagong arsobispo sa Subo nagpalabtik sa isyu sa halapad nga korupsyon karon sa nasod. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Mainiton ang paghangop sa mga opisyal ug magawani sa Cebu City Hall kang Cebu Archbishop Designate Alberto Abitoy atol sa civil reception uban sa mga opisyal sa City Hall. Gikan sa Basilica Minore del Santo Niño, mihapit una siya kadali sa Magellan's Cross, diin gihimamat siya sa mga tao. Isip kabahin sa pag-welcome kaniya, gisugad siya og sinulugdan sa tribo Lumad Basakanon. Ug dayon, gidawat sa mga opisyal sa Cebu City Hall, pinanguluhan ni Mayor Nestor Archival. Sa iyang pagpamulong at tubangan sa mga City Hall officials, gihimugatan ni Bishop Oy nga makighiusa siya sa mga Sugboanon sa pagbatok sa korupsyon sama sa flood control o ghost projects. Ghost projects. Projects that exist only on paper but never in reality. The money disappears but the project never shows up. Dini sa Cebu, kauban ko ninyo sa pagdumili sa ghost projects. Samtang gihangop sa Archbishop Designate ang mga programa sa mayor nga paghatag og importansya sa kalikupan. Lakip nini ang paggamit og tumbler aron malikayan ang sigig paggamit og plastic bottle. Ginagmay man kuno apan dakog matabang sa paghatag og ayuhan sa kinaiyahan. Nagkatakdo matud pa ang ilang advokasya sa mayor isip mga environmentalist. Samtang malaumon sa Archibald nga ang kolaborasyon sa LGU ug sa simbahan magbunga og mas epektibong resulta kay masangyaw man sa simbahan ang ilang panawagan mahitungod sa isyu sa baha ug sa basura. Leadership is not only about big projects but also about the daily choices that protect creation and inspire people. We know of your strong environmental advocacy, Archbishop, and we in the city government are eager to collaborate with you in the Archdiocese in caring of our common home to make it sustainable, smart, and inclusive. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Wala na ang daotang panahon o bagyo sulod sa Philippine Area of Responsibility. Apan adunay mga dapit pa sa nasod nga makasinati sa pag-uwan-uwan. Easterlies o ang hangin gikan sa Pacific Ocean ang muhatod sa kainit sa panahon sa hapit tanang dapit sa nasod. Apan mamahimo gihapon kining muhatod sa pagpanugdog og kilat ilabi na sa kaudtuhon, hapon ug kagabhion. Subay sa rain advisory sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga uwanon ang Samar ug Leyte provinces, lakip na ang pipila ka mga bahin sa Cebu ug Bohol. Posible usab nga masinati ang katakatag nga pag-uwan-uwan sa ubang dapit sa nasod. Month-long celebration alang sa 189th Fiesta Celebration sa Talisay City ang gisugdanan niadtong Biyernes sa gabi. Gisugdan pinaagi sa ceremonial slicing sa nabantog nga delicacy sa Talisay City ang lechon. Isip opening salvo alang sa Lechon Festival. Ang maong tradisyon gibuhat matag tuig. Isip pasalamat sa mga grasya nga nadawat pinaagi sa tabang sa patrona nga si Santa Teresa de Avila kansang kapistahan sa Ulugon matag October 15. Ang opening salvo maoy nagsignal nga buksan na ang mga kalingawan matag gabii at tubangan sa Talisay City Hall. Samtang karong October 1, sugdan usab ang nightly activity sa Barangay Poblasyon. Anaa ang 70 ka mga nagkadaiyang paninda sa mga small and medium enterprises. Diin makapili og mga pagkaon ug mainom. Samtang malingaw usab sa mga pasundayag.
Tungod usab niini ang Talisay City Police may pakatap na sa mga sakop alang sa seguridad sa kalingawan. Mas gipahugdan pa usab ang pagpatuman sa curfew sa mga minor de edad ug ang pagbantay batok sa mga mapahimuslanon ug mga kawatan. Hugot na itong ginapatuman gihapon karon ang mga ordinances, especially on curfew. Except na lang siguro sa katong mga kanang batan-on nato nga kuyo lang ilang mga ginikanan. Coordination with our local DRRMO, with traffic, with ni Sir Joy sa Coast Guard, BFP, sa ato ang mga barangay tanods, and also force multipliers. Karong simanaha adunay rollback apan adunay pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo karong simanaha usab. Kinina ang sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa diesel o kerosene sulod na sa 6 ka semana. Gipahibaw sa mga fuel retailers, 20 sentimos ang pagminus sa gasolina matag litro, apan 90 sentimos ang pagsaka sa presyo sa diesel o kerosene matag litro. Adunay fuel retailer nga mupatuman sa price adjustment sugod sa alas 6 ugma sa buntag September 30 adlawng Martes. Samtang ang uban, mupatuman niini alas 4:01 sa hapon sa susamang adlaw. Gipahibaw ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau nga subay kini sa nagpadayong geopolitical risk sama sa sanctions nga gipatuman sa Estados Unidos ug sa milangkob sa European Union batok sa mga produkto sa petrolyo sa nasud sa Russia. Bag-ong rescue center alang sa mga libod suroy ug kabataan giinagurahan sa kagamhanan sa Dakbayan sa Mandawi. Human sa usa ka buwan nga pagtrabaho sa karaang istruktura sa CSWD office, napurma na ang rescue center. Gipangunayan ni Mayor Junkie Uwano ug mga city councilors ang pag-inspeksyon sa pasilidad kaganiha. Hinumduman ni Mando si Uwano nga pag-andam og lugar aron magsilbing temporary holding facility sa syudad kung adunay may rescue sa kadalanan. Dungagan pa hinuon og pasilidad sama sa mga kama ang lugar para hamugaway sa temporaryong makaistar sa maong pasilidad. Kasagaran na kanang on the street nga minor nga naba gabi ina kaayo sa mao na kasagaran nga atong i-house dire temporary. But eventually return na gyud nato sa barangay. Kunya sa man sila mo holding area. Sa ngari na kuno sa tent. Abdi na siguro pwede. Di ba? So mo to always gitagin mo na hinahinay no. Ang mga ginagmayng efforts dako nag-ikatampo basta magkahiusa. Sama na lang ning gihimo sa mga residente o volunteer sa Barangay Kugon Ramos. Naabta namo sila ni atong Sabado nga nag-clean up sa usa ka parte sa barangay. Gipanghipos ang mga tulda o posters sa palibot. Samtang gipintalan nila ang usa ka wall para limpyo tan-awon. Pabutangan kini sa emergency hotline numbers. Ang kadasig sa mga volunteers nga motabang sa barangay o komunidad, okay kayo. Kauna dito ginunta nga wall niya. Kanang sa barang sa gym nga side nya timing man sad na may na-contact man ang owner pila raman sa budget tamutan na sa grupo. Ex-CAFGO gipusil patay. 8 grupo posibleng nagpaluyo sa pagpatay sa biktima matud sa kapulisan. Patay ang 32 anyos nga kanhisakop sa Civilian Armed Forces Geographical Unit kon CAFGO human po sila Martes sa gabii. Nahitabo kini sa iyang pinuy-anan sa Sitio Banban, Barangay Bukalan, Canlaon City, Negros Oriental. Matod sa investigasyon sa kapulisan, nagluto ang biktima og panihapon, dihang gisulod og gipusil sa makadagang higayon sa wala pa mailhing mamumuno. Nakuha sa crime scene ang pipila ka mga basiyo sa bala sa M16 rifle. Matod sa kapulisan, posibleng ang kalambigitan sa biktima sa CAFGO ang motibo sa krimen. Gitutukan karon ang posibilidad nga ang mga 8 grupo mooy nagpaluyo sa maong krimen. Bag-ong sporting events ug bag-ong logo mooy musugat sa pagbukas sa NCAA Season 101 karong Oktubre 1. Ani ang report. Kini ang bag-ong logo sa NCAA Season 101 nga napili human sa NCAA Logo Making Contest. Well, it connotes dynamism, no? And the infinity sign means that it's a continuous commitment, continuous development.
Subay sa idugang nga mga Olympic sport, mitambong si Philippine Sports Commission Chairman Patrick Gregorio nga miperma og partnership uban sa NCAA Management Committee. NCAA has agreed to adopt and present new Olympic sports as new sports in the NCAA calendar. Initially, boxing, golf, shooting, and weightlifting. Full force usab ang suporta sa mga estudyante sa pep rally sa pipila ka mga NCAA participating schools. Building greatness ang misyon sa host school ug men's basketball defending champions ang Mapua University. Andam usab ilang depensahan ang ilang basketball championship. Ako gutom rin ako na mag-champion, kasama rin sila. Rally with the Champions usab ang nahimong tema sa pep rally sa San Beda University. This season, we are planning to be more united. Hindi lang basta overall championship. Individual, magiging champion din kami. Natapos kini sa ceremonial bonfire. Mainitong usab, gagihangop sa student body ang mga atleta sa Emilio Aguinaldo College. Alab General ang ilang tema sa pagsud sa season. Ito na yung season na kailangan na naming makuha yung goal namin. So talagang pinagandahan po namin to. Ako si Orchid Silapinkaw, Balitang Bisda. At ang iunya sa Encantadia Chronicle Sangre, musud sa kalibutan sa Devas sila Adamus, Flamara, Dea, Terra ug Pirena. Ang Devas, usa ka lugar diin makitaan ang namatay nga mga encantados nga adunay maayong binuhatan samtang sila buhi pa. Gihulagway kini nga daw sama sa langit. Apan maglisod sila og sud niini sanglit ilang makasugat ang gatekeeper nga si Eshnad. Kinsa gida ni Justin De Dios, miyembro sa SB19. Giangko ni Justin nga dream come true niya nga malakip sa maong serye. Gani mi paubusi og acting lessons ug fight training para sa maong role. Apan unsa kaha ang rason nganong musud sa Devas ang mga sangre? Makasud ba kaha sila bisan pa man nga pugngan sila ni Eshnad. Kanauguban pa atangi sa Encantadia Chronicle Sangre unyang alas 8 sa gabi sa GMA Prime ug Kapuso Stream ug alas 9:45 sa gabi sa GTV. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagalagad sa nasod. Mga kapuso, 87 days to go na lang ug Pasko na. Mayong hapon kanatong tanan.